Itong gialagaran maayo nga Dios nga ni kanatong tanan. O ako sa mga pagpasalamat ya sa atong buhi nga Dios nga diin siya nagahatag og maayong panglawas. Pareha gyud mi kay tungod sa among pangidaron do namang gyud mi bation no. Pero kay gamhanan atong Dios og maayo siya nga Dios nga nakita niya ang mga gitingwa sa among mga kasing-kasing nga diin kami mamuhat gayon. Mo trabaho sa bulhaton sa Ginoo mo kana nga kanunay niya kami gilig-on ilabi na kanako nga diin dunag gyud ko tingwa nga samtang buhion pa ko sa Ginoo mo alalay gyud ko amo mo timbang alalay mo timbang pa ko sa mong bulhaton sa Ginoo mo mao kana akong dakong pagpasalamat ya sa atong buhi nga Dios nga diin siya naghatag kanako og maayong panglawas do na ko'y pation maulian ako diha sa mga pag-ampo o ilabira sa mga pagdayeg nga mamati ko diha sa kuan bitaw Eagles nga istasyonan mamati ko diha unya na mga kanta muduyog po ko og kanta mao na nga mubalik ang akong kusog bag-ong kusog nga gihatag sa atong buhi nga Dios dalay ko siya. Okay, so salamat kayo sa kang mother, Juanita, kang nanay, kang Sheila, o kanatong tanan. Nasayod ko kitang tanan at doon natin mga pagpasalamat. Amen. So, dalay ko ni kayo ang buhing nga Diyos sa walay katapusan. Kaniya lamang ang tanang pagpasidungog o kahimayaan. Yan lang yun sa tuwang Ginoong Heso Kristo. Siguro adto na may mapipilak ang mga kabatanunan nga kauban nato dinha sa ato ang iglesia nga wala karon kay tungod ang uban tingali trabaho inana no ang uban po wala gitugtan so inana no so but praise God kay tungod kay ubay-ubay gahapon ta nga niyata karon mga kabatanunan naguban sa mga ginikanan nga mianhi karon salamat jud kayo og nabay nagbantay dito sa mga bata okay na dito si Ate Liza. Okay, so ato natin mga part, no? Okay, salamat kayo. And so, anini maurasa, magapamati ta sa pulong sa Ginoo. Okay, so manindog sa balik tag parok, aron basahon na atong paminawon, at sa akong magabasa ni ining minsay nga atong pagapaminawon karon. Diya sa Episo Kapitulo 4, versikulo 17, ngadto sa 24. Episo 4, mga bersikulo gikan sa 17 ngadto sa 24. Aming sahi nagaingon diri busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtutuo. Kansang mga huna-huna walay hinungdan. O kansang kaisipan anaa sa kangit-ngit. Nahimulang sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Kaya wala man sila mahibalo ni ini tungod kay wala man sila mamati. Nawadaan na sila sa kaulaw, nagpatuyong na lang sila sa bisyo, nagbuhat sa tanang kalaw-ayan. Apan dili kini mo ang inyong nakatunan kang Kristo. So walay duha-duha, nakadungog kamo, may tungod kaniya o gituluan diha sa iya mga pagtulunan kay ang kamatuoran ana ama ni Jesus. Busa o kasa ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa iyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kang gilad tungod sa malimbungong mga kalibutanon kailibgo ni ini. Dahanglang pag-uhon gayon ninyo ang inyong mga kasing-kasing o gunahuna. Isuob ninyo ang pag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matalong o balaan. Mag-ampo kita mahigugmaon nga Dios o halangdon nga Ginoo. Lord, salamat o Dios nga niining matahom nga adlaw o Dios sa Sabado. Ini mo rasa o Dios, salamat Lord nga gitagaan kami nimo og maayong panahon o gipaabot kami nimo ning ini nga dapit o Dios nga safety. Salamat Lord sa imong divine protection nga imuhang gihatag sa matag usa aron Ginoo nga makaabot kami ning ini nga dapit o Dios aron nga kami makapadayon diha sa imong bulhaton. Wala lain mas sentro o Dios. Ikaw lamang Ginoong Heso Kristo. Ikaw ang amo ang dapat nga pasidunggan, ang imong pangalan mao'y dapat matuboy
kinahanglan madungog aron Ginoo mapahimutan ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat Lord na samtang ini maurasa magapamati kami dinha sa imong maanindot o buluwanong mensahe. Salamat nga kini magapahinumdum na usab gani kanamo o Dios labi na gyud sa mga kabatan-unan nga anak karon o Dios kay mao kini ugad nga niya kami so sa katumong o katuyuan nga mianhi kami dinhi nga dapit aron Ginoo nga magkabanding ang matag usa Ginoo aron mamati diha sa imong mensahe aron Ginoo nga kami mo level up pa yun diha sa pag-alagad kanimo Ginoo. Mao gini ang pinakatumong katuyuan dili lamang kay sa para makaligo mig dagat or any else o God para maglipay mi kana o Dios normal lang maglipay kami Ginoo ni apan labaw sa tanan maglipay jud nga sa imong pulong o diha sa imong presensya Ginoo kay mao kini ang pinakalabing importante nga dapat namong angkunon kay kini dili jud mahanaw Ginoo. Salamat Lord nga ikaw maging surya gani kanamo ug magatudlo ug dili mo rasa Ginoo aron Ginoo adunay paglambo ang amo ang espirituhano nga bahin diha kanimo ugad. Salamat ining tanan o Dios. Kining tanan among ginapasalamatan diha lamang kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo ug maluluwas. Amen ug amen. Amen. Okay. So diha sa Efeso kapitulo 4 makaigsunan sa tong gibasa pa mga kabatan-unan. Ha? Diha sa bersikulo 17 ngadto sa 24 gali kini nga istorya is hangtod man jud 32 pag di na nako hilabtan sa ang 25 ngadto sa 32 kay tungod kay basic madugay ta. Okay? So gikinahanglan nga sayo ta maniud to karon para patay daghang buhaton makapahulay ta human sa paniudto sayo ta maniudto alas 11 tingali o niya para taud-taod mga alas 12 is mag games na bisa pipila lang ka games tapos umani ana is naatay water baptism na ay baptism hano. Salamat sa upat ka leksyon nato nga mo ato ang ikuano atong bautismuhan karon Sister Laika, Rizal, Tuper o si Sheila. Okay? So mana ato silang bautismuhan karon. Okay, so dili lang lagi ni para lang sa kuak nga namingon ta nga birthday jud nila. Dili ina ang uban ha nakatungkuan. Okay, so basta makaingon sila ba nga birthday na ni Pastor Jeff ay nganong gipaamot-amot pamanta. Okay na no. So iyahaw tanang gasto ng tanan. Oh, dili na kuha ha. Okay. So naba jud inana jud nga mga tao bagulbulan jud no. Naa jud na sulod sa simbahan. Amen. So, pero nindot nga wala tayong pagbagulbol. Amen? Amen. So, basta gani para sa Ginoo, wala tayong duha diha. Amen? So, parang po na sa kamayaan sa Ginoo ang panalangin, samtang mahagahatag din na para sa Ginoo, ang Dios sa Ginoo panalangin usab gani kanato. Amen. So, ini maurasa, ako ang itimahan kini nga misay karong kabuntagon, kini nga to ang gibasa nga teksto, is ang tema na to is youth be always blessed to other people. Youth be always blessed or blessed to other people. Mga kabatanunan, be always or anak bitawng dapat sa tanang panahon mahimo kitang panalangin ngadto sa mga tao o sa uban. Pamagisgot tao dapat nga mahimot ang panalangin ngadto sa uban, wala dapat aduna po kay ipakita nga para mahimot jud ang panalangin. Amen. Badlayanan jud ang atong kinatibuk ang kinabuhi. Amen. Kay bisan kung sao nato bisan pag nagasulod tag simbahan, unya di paggawas, wa gapon tay panag-ingnan, so dili maayo mga kaigsunan. Excuse me sir. Okay, so gikinahanglan dili lang kay maayo katan-awon sulod sa simbahan, kundi basin bisag diha sa panahon nga naata sa gawas. Pero sahay no, dili na maayo tan-awon sulod sa God.
dili na maayo tan-awon sa gawas, dili pa yun maayo tan-awon sa sulod. Samot na. Langas kay sulod sa simbahan, sigirag pakita og dili maayo, samot na. Amen. So mo kini nga minsay karon nga ato madungog karon nga magpahinumdum. Now sumala sa sulat ni Pablo sama sa sulat niya ngadto sa Efeso kay sanglit kamo makisuhano naman kinahanglan ipakita jud ninyo ang tinuod nga kinaiyahan sa pagkakisuhanon nga kung bag-o na mo kinahanglan isulob ninyo kanunay ang bag-ong kinabuhi. Amen. Mga kabatanunan. Amen. O kinahanglan nga kana bitaw naatay dapat ipakita. Number 1, initiative. Ano magsulti man ko ni? Ay siyempre, nakita na ko ni sa inyo nga kulang pa mo initiative. Amen. Kasi moingon mo nga lain na po, patamaan mo kung man mi pastor. Salamat kay ka, kay patamaan ka o wala ka gimension nga ikaw ra jud ni usa. Amen? Kaya nga naman, bisag daghan naman kung tabangunon, pero kita, murag wala ra sa itong una-una. Usahay, mabot og balay. Igda, cellphone, sounds, yanaan ang uban, nagkapuliki, nagtabang. Bisan unta nga dili na mo patabangon, pero para ipakita ninyo as a Christian youth, mangutanan di mo, unsay akong pwede matabang diha. Dili kay pag-abot sa balay, magigda-igda. Amen? Amen. Para manin sa tua, dili ta mga bisita. Amen? Amen. Amen. Amen? As we learn sa Word of God, to be blessed to other, ikinahanglan aduna tay initiative. Amen? Bisag wala ka gisugo or giingnan pa, aduna kay initiative. What is the word initiative? Wala gina. Bisag wala ka giingnan, ikaw na ang manguna. Labay tagtaduron dihate, pwede ko makatapang. Si okay na, okay na, nakamukaan. Pero tanaw na po din mo nga bro, nagsuliki, habang dibanin. Hindi kayo muna ito ang tagpuan. Amen? Amen. Amen. Ha? Tinganon man, wala na sila makasulti si mga, pero ang ano na, siyempre, makaingon dyan po na. Nga, ang sa muling layo ni Pastor John. Ako ang makuanan. Ha? Ako na po naman kuanan kay wala daw matudloan. Amen. Ikaduha, o manata sa initiative is time management na po da. Magisgot ang time management, kinahanglan maghunaw na ta sa oras. Amen. Ha? Maghunaw na ta sa oras, mga kaingsunan. For example, dili lang kay karon kinahanglan mo sa yuta, sa yudud ta. Kinahanglan mo sa yudud ta. Dili lang kay kana ang ako ang gina una-una. Kung layo pagani ang bulhaton, na kay hunahuna daan bang usay dapat imong buhaton ni ana nga panahon. Amen. I-manage nimo. Amen. Amen. Sabta nato. I-manage nimo ang time. Mao gani na nga na lang kumiaten og satellite fellowship kay kumuaten ko nya mahuman bana-bana na ako kumaten jud ko ani mahuman alas 9 kapin mga pipa. Nya syempre alas 10 buyahi pa. Yung sa na lang nako papahinumdum ang mayot kinahanglan jud nako hinumduman sila. Hinumduman gali ni aten gapong buog kanang meeting sa mga staff. O itong pagka-huipes, lakaw dahin ko. What is our time management? Kinahanglan ato yung tanawon ang atong oras. Kaya bisig daghan na kitang istorya, uy, wala nang noon ta nakabuhat. Amen. Be always watch the time. Amen. Kaya imbis na on tayo mong una-una, alas 7 kumanto, pero kay na wak tayo tanatan-aw sa oras, uy, alas 8 kapi naman di, ay, wala ka nakabuhat. Kinahanglan time management.
Mga youth, amen. Amen, sabta na to. Naatay time management, nga kana ba taong gahinan nato ang para sa Ginoo. Ha? Gahinan nato ang para sa Ginoo. Ha? Dili man ni para sa kuha o para sa inyuha, kundi para na sa Ginoo. Bisan lang gani makhatag ka og gamay lang kay panahon sa Ginoo, dako na kay ng pagpasalamat og kalabitong kalipay sa Ginoo. Ha? Ha? Amen. Sabta na to. Gani ingon si Haring David, better is one day in your courts, better is one day in your house, a thousand elsewhere. Bisan og isa lang gani daw sa kaadlaw dinha sa balay sa Ginoo. Better nini og mas maayo pani kaysa usa ka libo ka adlaw nga naa ka dinaan naglantagaw ga TikTok ga unsa. Amen. Kani ato gibuhat karon bisag wala ta sa templo pero kita man ang tinuod nga templo sa Ginoo. So much better di ang atong gihimo karon. Amen. Time management aron nga malipay ang atong Ginoo. Muni usa sa mga hinungdan nga para makita ta subang tao nga kana bitong aduna tay paggunahuna. Amen. Nga makapanalangit ta sa ubang tao. Amen. Makita ta nila nga Kristohanon jud ni. Kina-save time management. Ikatulo, ito ang point mga kaigsunan is obedience. Okay, so sabi ng obedience. Pagtuman, mutuman. For example, mingon gani ko nga ayon na lang mong ato dito sa Satellite Fellowship, nangadto gyud. Kaya basig madugay mo og tulog o niya ugma basig magduka-duka mo. Nahitabo duka-duka gyud. Labad man ang ulo. Gikuha pa sa kibin o niya may ato pa yun ila handa namukaw nga ngatog naman ta sabak pa yun kaya dito so samot na pwede pa manunta mo text lang ugman lang mo ni hatod ang kuan kwarta wala ba paghatog makapalit pa ng program na nakatutugaw pa hinuon mo kinahanglan is obedience kuno naon niyo kung tama ba niya inyong gihimo amen dili kay mo dapat batuon kay basig makuan sa oras dili yun na amen kay kinahanglan pod nga kuno naon pod ninyo tama kung tingali pod sa pastor nga to gid pod noon kay kwaon daw nga may sakyanan daghan diha para din lang mo mahago amen ug ganahan lang gid tingali pagmotor-motor di ba so kinahanglan naatay obedience kaya ang obedience makahatag nagkayuan amen kanatong tanan amen kanatong tanan niha kay para dili mapiktuhan ang ato ang kalawasan once ka naglain atong lawas so di nakaka-sentro din na akilain na imong unang kanang kalawasan kay lagi na kay tulog kay ulang man og oras so inana ang pagtulog so maliban na lang yung tingali kung dugay tang katulog kay daghan tig pangbuhat amen pero kung wala tig pangbuhat sige ra tagtabi unya way hinungdan may pagwa na lang ta nagpulaw amen amen nakatugaw pa ta sa bang tao sabak pa kayo ta atong kalawasan wa na pagkaugma luya so wa gihapon maliban lang sa uban nga nagsayo og mata unya dugay na nga tulog para laman nang kay nagluto pagkagabi unya simple paggabuntag sayo na pod kay namalingki so inana ba pero kung wala di tagibuhat lang na kuanta na dugay ta og tulog unya mo na nalain atong lawas sa wala lay manginungdan may pagwa amen diba nay obedience amen mo ni dapat natong buhaton para mahimutang blessed or panalangin ngadto sa uban ikatulo ay ikapat be always
Kana bitong una-una mo nga ikaw leader. Amen. Na medyo tayo mga leaders diri dili lang nako sa usahon. Kana bitong always think that you are a leader. Una-una mo nga ikaw leader. Unsa ganing leader nga word? Ha? Leader? Wow na tong ER, lead. So, aduna kay gilid o gigiyahan. So, ikaw is, dili na ka basta-basta, dili na ka baguhan, leader ka, na kay gilid nga tao para imong giyahan. So, mo ni dapat imong nanaon nga dapat magunaw na ka. Dapat dili lang ako ang mutchat. Oy, kinahanglan nga hinumduman na to nga kanang ang atong kuan, ugma jud ta ha, di magkonekta dinasigay ba? Dinasigay. Kumusta naman? Ana ba? Amen. Ha? For example, you are a leader. Siyempre, nagunaw na ko kagahapon. Ang klase lang yun ako una-una. Ikaw ko nagkuha ng resell o nilay ka. Ning ulan pa yun, ning basaa. Tapos, ito nga, isugod lang po na ako sila. Natuan ninyo ang mga youth. Kay, siyempre, muli ako, paupan ako sa resell. Balik ako ko. Katulong balik, no? So, mo na nga, atuan yung mga youth, isa dyan sure na maka-attend. Kanya isa itong wala nagasimba, atuan na lang po sila, bisita. So, yun na nag-importante, no? Kakana bitaw na atay panguna-una that we are a leader. Amen. If you are a secretary, kinahanglan mag-take note ka. Amen. Amen, mag-take note ka. Uduol ka sa pastor or isa ba? Masun sa isa dapat na ito ikuan diri ilista diri. Amen. Amen. Nasabtan na ito. If you are president, vice president, ipakita that you are president and you are vice president. Amen. Doon natin tagad sa mga kabatanunan. Nato ang isakpan. Nato ang gilid. Amen. Nasabta na to. Amen. Kay nagapangita man ta og more leaders. Pareho sa kuha. We have now 3 churches. Tulog ka serbisyuhan. Gali na undang lang duhali pero ibalikay ito. Yamantahay napak yung mga plano, mga vision para sa kamiyahan sa Ginoo. Kasi gito na po sa kuhan, sa kuampugan na no, wala pa lang tayo na. So kung daghan tag mga outreaches, so gikinahanglan na to og mga preachers. Gikinahanglan na to og mga more leaders. So gikinahanglan kay ako naga-observe po ko. Nindot gani untang nga nakoy ibutang nga diha adjud ka magpastor na ka. Pero sa man ako pagkuan nga dili pa man kaangayan. Amen. Basig na po uban bagka nga usa man si pastor kada basig na po uban tingali bang nagtan-aw sa kuha. Layaho na man tanan. O man ako giyatanan kitan-aw po na kung para sa kayuhan. Amen. Kay nganong magpataka butang dira nga di man gani kaya sa usa lang kabulhaton nga gamay kaayo kana na bang dako kay nga bulhaton. Kaya dili ko pareha tong uban nga pataka na nagbutang. Amen. Bisag way cooling ang kanatawhana pataka na lang yung butang. Kita ang accountable ni anak sa Ginoo. Amen. The same sa among seminar kagabi, bisag kapoy na kayo, seminar gahapon ako ang magpabautismo. Ako sa nang giingnan nga kining bautismo is an identification that you are a Christian. Si Laika, nakita po na ko pwede naman siya bautismohan kay gani tindog naman siya sa atubangan, 16 years old na po siya. Kung mo bautismo ka lang bitaw dili pa dapat. Amen. Kaya ang uban man doon is pwede ra ka bautismo sa pakasabot, sa pulong, kanya matingala lang, inana dula-dula lang. Kita ang accountable ni anak sa Ginoo. Amen. So, ako adyo lang gikuan nga mauna ang importante po ang bautismo sa tubig para ipakita nato that we are followers of Jesus Christ. Amen.
Amen. Dili tong itsura ka itus mo, nya wa dito pasabot unsa man ang bautismo no. Kinahanglan pasabton. Amen. Unsa ang water baptism. Amen. So inaana ba aduna tay mga pag-unahuna that we are a leader. Amen. Ha? Pag-isgot ta og leader, dili na basta-basta. Amen. May pag magduwa-duwa ka sa imong pagka-leader, dinhi sa kalibutan, nagibutang ka diri. Amen. Ha? Kung puro leader ka, pwede ka makabinuang. Amen. Pero kung diyan nagipal sa Ginoo, nalahi na yung kalaban nila. Ha? Sa Ginoo, ang Ginoo na jud imong gibinuangan ana kung magbinuang ka. Amen. Amen. Nya lisod kaya kung kalabanon ang Ginoo kay gamhanan siya. Amen. Amen. Sige kinahanglan nga ato ang hinumduman kanunay nakita mga leader ta. Basahon ako diri asa. Dili lang nako kay ni kuno diri basta kato mga point na lang ato akong kano. Yung padri busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Nag-awhag si Pablo nga na sa Epeso nga kinahanglan dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo kay sila mga magtotoo naman. Amen. Sa pagkanato nga gikinahanglan aron nga makita ta nga tinuod nga magtotoo ni Kristo, kinahanglan aduna tayo sa katoy una nga point nato. Basta to? Initiative. Duha, time management. Katulo, obedience. And ikapat, be a leaders or always thinking that you are a leader. Amen. So pagbisan lang gani kana lang upat daghan pa tatag punto pero dili na ta mohatag daghan kayo. Bisan gana lang gani upat makahimo kana daghan na kag mahimo. Amen. Ha? Para mapakita nato nga kita tinuod jud ka mga Kristohanon. Makapanalangin ta ngadto kanila ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Dili daw nato ni dapat sundon o imuon sama sa gibuhat nila. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila nahibalon, ini tungod kay wala man sila mamati. Kaya wala man sila mamati sa Ginoo. Kita nga namati ta sa pulong sa Ginoo, gikinahanglan ipakita nato nga tinuod jud ta nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa atong anak kita kaduna ta initiative, matinabangon, ha? Pag-una-una, aduna tay part. Aduna tay time management, obedience. Pag hinumduman na to nga kita mga leader, ha? Nawad ana sila sa kaulaw, nagpatuyong na lang sila sa pisyo o nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mo ang inyong nakatunan kang Kristo. Di ba maong dili man na maong inyong nahikatunan? Di ba ang pagpanundo ni Kristo is pagkamaayo man? O ina na ang gipasabot ni Pablo dinia. Ha? So walay duha nakadungog ka mo may tungod kaniya o gitudloan diha sa iyang mga pagtulunan kaya ang kamaturan ana ama ni Jesus is the truth. Amen. In John 14:6, busa o kasal ninyo ang daang pagkatao nga mohinungdan sa iyong daotang kinabuhi kaniadto. Amo kinabuhi nag-anam kangil at tungod sa malimpungong mga kailibgon nini. Kinahanglan pagkuhon kayo ninyo ang inyong makasingkasing o gunahuna. Isuob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Amen. Sa dihang wala pa ta kaniadto kang Kristo, daotan ta nato sa kangitngit, pero sa dihang anana ta kang Kristo bag-una ang ato ang dagway. Ha? Ang ato ang aura. Amen. Ha? Una nga ang aura nato karon, ang ato kinaiyahan karon is ang kinaiyahan na ni Kristo. Wala nga gikinahanglan ipakita nato nga aduna tay initiative, time management, aduna tay obedience, aduna tay pag-una-una nga kita leader ta. Amen. Ha? Kasabtan nato mga kaigsunan, mga kabatanunan, isulob nato kanunay ang bag-ong pagkatao nato. Ha? Nagihatag sa Ginoo nga ni kanato sa diyang giluwas ta niya. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away and the new has come. So kay kita na usa lang mata kang Kristo, ipakita nato nga kita makapanalangin kanato sa uban pinaagi sa mga buhat nato. Kamahimot ang questionably
Na nag-claim ta nga I am a Christian, pero atong makinayahan og mga binuhatan, itong murag wala yun naka-inline din na sa kinayahan sa Ginoo. So di ba? May motang kapandulan ni noon. Imbis na youth be always blessed to other people, wa nang blessed. Youth be always kana bitaw makapandol na hinuong ka. Amen. Ngadto sa mga tao. Kita dapat inana. Amen. Mga nang naminaw to sa pulong sa Ginoo, mianihat ta diri kay para atuan na pod nga himamaton ang pagkamaayos sa Ginoo. Amen mga batanon. Kita nakadung sa pulong sa Ginoo karon, kinahanglan nga mahimutang panalangin ngadto sa uban mga kabatanunan. Sa tuwang pamilya, sa tuwang ginikanan, mama, papa, tingali wala pa sila nangalagad, nya kitara. Ipakita nga ikaw nangalagad sa Ginoo para kana bitaw mahimo ka pa na panagtingnan o panalangin sila kay basi mga lagad po sila tungod sa imuha. Kaya nakita nila nga napag-o ka. Pero kung nangalagad ka sa Ginoo o niya langas gihapon ka nga pagkatao, makaingon na unsa man na kulto man tingalang gyud gisudlan ninyo nga simbahan. Kaya nga naman, simba ka mura man gapon imong kinabuhi, mas bingors pa noon ang imong kinayahan. So, saan man na kinahanglan mahimot ang panalangin para sila musunod sa imuha. Amen. Mga batanon, haduol na ang pagbalik sa atong Ginoo. Nakita nato ang mga pangitabo nining panahon na daghan na kay kompetensya ang Ginoo. Cellphone, mga social media karon, daghan na jud kay kompetensya. Kung mabilit ang imong cellphone, wa na kay kalipay. Kung ano man, sige yung kagunit-gunit, yatang-tanaw sa messenger, mga Facebook, wa na kay kalipay. Gusto nimo balingon jud. Pero Biblia, wa jud. Diba? So, lain na jud ang panahon karon. Makita nato nga daotan na jud kayo. Muna haduol na jud ang babalik sa Ginoo kay tungod kay nalimbungan na ang mga tao. Sige na lang og sayaw-sayaw din na og mga binuang nga sayaw. Kaya wala makasayaw din na para sa Ginoo. Isa may nalipay ni ana. Nagsayaw-sayaw sila din na, sila kabalo ang yawa dayto ang nalipay. Alam mo malipay ang Ginoo na nga nagsayaw mo budots. Alam mo malipay Ginoo kana, gidayeg ko ninyo. Pero ang gidayeg dito ang yawa. Amen. Muna nga nalimbungan, gitaptapan sa kaaway, sa yawa ang mga panghunahuna sa mga tao karong panahona. Unya ulahin na gayud ang kanang tawag na pagsisisi. Pagnana sa impyerno, naluoy na jud kayo. Lord, gusto ko mga lagad ni ulahin ang tanan. Muna samtang naapay panahon, ayaw itugot nga mapadayunon ang yawa nga magapamuhat sa atong mga kinabuhi. Kay ang yawa mianhi aron lamang sa pagpatay, pangawat o paglaglag sa atong kinabuhi. Kundi takabantay, kalaglagan jud ang atong padulngan. Magbinantayon ta, labi na sa panahon karon. Ikinahanglan tagaan jud natong panahon ang Ginoo. Kung gusto ta mo atog langit, mga lagad ta sa yaha. Amen. Maminaw sa iyang pulong. Kaya ang yawa na sayod sa nga haduol na gyud ang iyang pagsilot. Ang iyahang kanabitong mga pag-antos nga iyahang tagamdaman. Kaya hapit na ang pagbalik sa Ginoo, hapit na po ang iyang paghukom. Muna nagapaningkamot siya sa pagguba sa mga tao, kinabuhi sa mga tao, araw nga daghan ang may abot usab dito sa impyerno. Amen. Abad kita nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, mas pasalamaton kita katungod kay ginapahinumduman ta. Kasi gusto ng impyerno, dili jud ta gusto ni ana. Gusto jud tag langit. Amen. Muna ipakita nato ang tinuanay nga pag-alagad nga kaniya. Dili lang kay kutob sa pag-ila nato nga adunay Ginoo. Kay wala dayta nang alagad sa Ginoo, kalaglagan og impyerno gihapon na padulngan. Kung gusto tag langit, mga lagad jud ta sa iyaha. Tinuray. Amen. Ayaw padala sa mga buhat sa kaway.
Kaya ang kaaway, ana kanunay kapang libot-libot, sama sa nangulob ang aliyon. Magpinantay ta kanunay mga kabatanunan. Mga katong mga batanon nga nagaluya sa pag-alagad, wala na nato nakita, or sa mga kabatanunan nga wala nato makita nga nangalagad, ato silang i-invite, painduman, aron nga sila makabaton usap og kaluwasan. Kung concerned ta sa ilaha, kinahanglan sultian nato sila sa pulong sa Ginoo. Aron dili sila may adto sa maong pagsigot. Amen. Mo kana ang mga mensahe nga gipaabot sa Ginoo kanato nini Maurasa aron gayud nga kita malahutayon magpadayon sa pag-alagad kana kaniya. You'd be always blessed to other people. First, giginahanglan aduna tay initiative. Di lang kay muhulat ta nga suguon ta or sutian ta. Pagkabo na gud dito, yan na ka mo pumukan. O sige. Ya paguman, sila pa'y tabangunon, lingkod na po na. Tabangi ko diri ni. Sige. Pero ta kinana bitaw, gulat lang tag suguon. Kinahanglan, be always initiative. Kung sa'y dapat ka tabangunon, mo tabang. Kung sa'y dapat ka sa unon, asa. Amen. And be always, kanang aduna tay time management. Kadugna mo sa akong gisulti ka ganiha. Para may muot ang Ginoo. O gikinahanglan aduna tay obedience. Obedience. Kaya importante kayong obedience. Bisa pa bingon ka nagalagad man pug sa Ginoo, kira na oy. Gabi sakripisyo nako, gabi na ko pakpak ko, gabi mapudpud na gayud akong mga kamot o galagom na gani ni hinumdumi. Obedience is better than sacrifice. Bisa pagaluhod ka Lord. Ipakita na akong tanan sa imo ha. Sakita jud kay akong tuhod. Sacrifice na siya. Pero wa kay pag-obedience sa Ginoo, useless na ang tanan. Amen. Kaya ang lawas sa gipasakit nimo pero kasing nimo halayo sa Ginoo kay wa kay obedience. Bisa pag imong ipangapangga diha sa kahoy o sa bakal ng imong ulo pa Lord, awag ko ipakong-bakong na ko ha para ni sa imo ha. Bakit na maayo. Amen. Obedience is better than sacrifice. Kung sa hinungdan ganung giukasan sa paghahari si King Saul, tungod kay wala siya obedience. Sulti sa Ginoo, Lord, ako na maghimo ang tanan sa imo ha. No. Grabe sakripisyo niya daw ba? Kaya wa say obedience di ay. Nakalimot siya kung unsay gisubong sa Ginoo nga kaniya nga wala niya gituman. Yukasan siya sa iyang pagkahari. Importante lagi kayo ang obedience. Amen? Obedience importante kayo. Ikaw pa, be always thinking that you are a leader. Amen. Bago ninduman gani nimo nga ikaw usa ka leader, mo na nga aduna kay pagtagad nga tusoban. So walay laing motibo para ra gyud sa kimayaan sa Ginoo. Amen. Dili kay nahimo kang una nimo nga motagad ka sa uban, maayo kayo ang imong pagtagad. Kaya naalam po kay laing motibo, nagustuhan. Kanya kay nakauyab maglain, wa na imong kalipay. Inspirasyon man gud nako siya. Unang dasig iko sa una. Bible study, sinana, pero sa dihang na may uyap ang iyang inspirasyon, kay di man Ginoo ang iyang inspirasyon, nausap po ng iyang ministry. So kung ilan ang atong una kailain ang atong motibo, di gyud ta makalahutay. Amen. Di gyud ta makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. O kinapakita lang nato nga kita napadayon manggaling pero dahil lahi natong kasing-kasing guba na. Amen. Pagpakitang tao na lang. Mga naginahanglan nga, hinumduman mo that you are a leader. Amen. You are a leader. Amen. So muna ang mensahe nga gipaabot sa Ginoo kanato aron gayud nga mapahinumduman ta. Unya mo grow pa ta dinha sa pag-alagad kanya. Daghang patag mga buhaton pa. Amen. Pag moadto kay ko sa lain mga church, last church nga umuang gatuhan dito sa Naroka Church sa Davao.
daghan yun silang mga leaders dito ang mga youth. Ha? Gali, dinaapon sa Willis Church of God, ano na sila yung mga leaders. Ha? Hindi lang kay usa lang ka kalabitaw kung magtapok magtatanunan, tapok mo tanan, isa ra ka grupo ba? Kunli daghan sila grupo. Muna managhan sila kay ngano man na leader mo tindog diri nga tinun-anay jud ang pagtindog. Mang-invite sila. Ha? Na sila ilahang Bible study. Di sila magsalig sa ilahang leader or pastor or pastora. Sultian na lang sila. Pwede sila magsalig sila pastora nga di mi matuoy kay wala man pud akong pastor. Lain po. Ala ka pastor na lang mininte. Atin pa o Bible study, visitation pa, niya wali pa. Piti ng kapuya. Amen. Amen. Kinahanglan mamuhat na bisag wala ang ato ang pastor. Amen. Amen. Labta na to. Ha? Ha? Kunya naapos sila grupo nga kana bitong magtigom sila nga sila jud tanan mga youth. Nalapod lagi itong lagi nga kanang sila lang. Sila mag-lead diha. Mag-invite sila. Muna nga dali na kayo ang pagpakailap sa pulong sa Ginoo. Amen. Pero kita puro lang ta Facebook. Social media. Amen. So ang pag-leader nato niya na. Amen. So ang pag-function sa pagka-leader nato niya na kung wala tayo panahon sa mga inana. Amen? Ha? So gikinahanglan nga aduna tay dapat lagi nga buhaton. Dili man mali na natin mga cellphone, Facebook, pero gikinahanglan bantayanan. Amen? Ha? Kay taas kay tag oras dinaa, nadaot na atong mata kay sinitag tan-aw dinaa, pero babasahag Biblia maluya. Ampo, kapoy kayo tulog itso. Pero patanawa sa mga Facebook, mga post, sa badiraan, magsiga ang mata, ngisi pa. Ano man, unod-nun man. Pero mag-isip tatag espirituhanon against ang ato ang kalawasan. Kung kaunday ka, sa mong tagpag-ampo, huwag na yun itso. Isa na igo. Ha? Una kinahanglan, be always think that you are a leader. Ha? Amen. Gusto ba ta mahimong leader ta? Ha? Okay, so dalagon ang Ginoo ha sa walay katapusan. Muna nga pasalamatan yun nato ang Ginoo sa mga pulong nga atong nadungog daron. Gusto tang mahimong panalangin sa uban, iginanglan isulop nato ang bag-ong pagkatao. Ha? Ha? Nakita ni usa kang Kristo. Mga young people. Amen? Amen? So, before ko mag-pray, kaya ako si Manang nga mag-awit ako sa kawit. Salamat sa mga tulong na nag-remind ka nato, nag-dasig ka nato, na magkapamuhat ta sa ipabuhat sa Ginoo nga may gugma, may kalipay, kung ang Diyos ngayon ang sentro sa atong matagisan kasing-kasing. Kalibutan mga butang lumalaban lamang, minsan mangkulko ang tanan, kini ikaw ang lamang, apat diha sa iyong ngalan, maoy akong gikinahanglan, kay wala kayo'y makalabaw kung ikaw ang kauban.
Bisan mangkun ko ang tanan, hindi ikaw ang lamang. Apan diya sa imong ngalan, maoy akong gikinahanglan. Kay wala gayo'y makalabang kung ikaw ang tauhan. Sa presensya mo, ang kalipay ko. Gitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang ako nabati ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayon kanimo makatandi. Sa presensya mo, sa presensya mo, ang kalipay ko. Itinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang ako nabati ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayon kanimo makatandi. Basta sa presensya mo, ang presensya mo, ang kalipay ko. Yes, God. Itinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang ako nabati ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayon kanimo makatandi. Wala gayon kanimo makatandi. Wala gayon kanimo makatandi. Yes, hallelujah. Wala kayo makatanggi niya sa mong presensya, O Diyos. Tungod kay Diyos sa mong presensya, doon lang kami katagbawan. Doon na kami kalinaw, kalipay, at kadauga. O sa panganduyo na mo kiniaw, ang imong pulong, ang imong presensya. Salamat sa imong pulong, Ginoo, imong gipadayag ning oras sa kabuntagon. Ikaw magasilyo ni ato, Ginoo. Mahimo kami, Ginoo. Amo gay tumanon ang imong ipabuhat nga ri kanimo alang sa imong kahimayaan, O Dios. Tabangi matagusa ka namo, Ginoo. Mga young people, mga adult, tabangi kami nga magapamuhat kami sumala sa imong kabubuton. Nga ikaw gayon, Ginoo, ang masentro. Ikaw gayon ang malipay nining tanan. Antod sa imong pagbalik, Ginoo, nga kami nagapamuhat, Ginoo. Adunay kalipay, adunay gugma. Tungod kay mausap kini ang imong kalipay ngadto sa imong mga piniling katawan, O Dios, nga magapamuhat nga adunay gugma, magapamuhat nga adunay kalipay. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Ang tanang pagpasidungog pagpasalamat, diha lamang kanimo ang tanan. Salamat sa imong mga pulong nga imong ipadayag ngayong oras sa kabuntagon. Sa pangalan ni Jesus, ang tanan magainilog. Amen. Okay, so pwede na maglingkod, no? Salamat sa pulong sa Ginoo nga atong na tumog karon. Dili lang kay para to kaninyo, kundi para to kanatong tanan. Siyempre sa kuha, wag yung duman nga doon ako dapat ng initiative, time management pod. Na panikamutan po na ako na mapakita pa yun, no? Ani adunay obedience. And also kinahanglan yung duman ato kanunay nga mga leader ta. Amen. So praise the Lord. Talaga mayaan diha lang yun sa tungwing nga Dios. So sa iyo man ni udto karon. Gani wala pelas kunisyo. Okay, so before ta matuloy na sa pag tagana to higayon ang uban.
Dili na ta mag-share og about sa sa birthday. Kuan na ta dito na lang ta kuan. Importante man gud ang atong pulong Diyos sa Ginoo ganiha. Kuan na ta mohatag na tag mga wishes. Bisag tulo lang atong tagaag pagtagad. Atong gusto mo hatag o kanang wish. Mas manang tingnan kung patungo na. Kaya dili. Kaya ako gusto. Naman dili mohatag. Okay? Okay, mga tagtag, mga declarations kay Pastor. Panghinaot nato sa atong Pastor. O, okay. Manilang dire, ang tindog, manilang dire sa tubangan. Please. So, mayong udto na ba? Mayong udto ka natong tanan Wilson, dili lang dili sa mo, kung dili sa malayog ni ining among gamay nga speaker. So, unang-una, salamat kayo sa atong buhingan Dios. Amen. O wala kaya. So, dalay kong gayet ang buhay ng Diyos, no? Gamay lang. Ako kay kong pasalamat unang-una sa atong buhay ng Diyos kay tungod na abot ko ni ining pundo ka. Amin. O, lagi jud ang kanang dili mamanggit ingon nga tubo to the highest spot na kuan jud nako ba kanang aduna jud koy paglambo pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga ginawa ni siyang alagad nga ginamit. So una ako ay pasalamat o usab happy birthday ya and wish more birthdays in years to come and salamat kayo sa mong pagkabuotan sa mga, salamat sa mong pag-amuma sa mga, bisan badlungon kayo ni dili lang kay kuan yun accept yun na mo na kuan o mga lang po mag-dispensa yung usahay lagi nga magpa kuan yun muna mga basta ilong sahay mo musimang yun ni o di yun mo to wala yun ni una o naot pag yun nga ang Ginoo pag yun magagamit nga kanimo sa gagmay man o madagko nga pundok o bisan pa diri sa Davao del Norte, Davao de Oro ang Ginoo pag yun magagamit mo fly pag yun mo kuan ang Sir like an eagle pag yun Sir like an eagle pag ka yaog salamat kayo na usap mo ka na mga ako kay kong pasalamat na ikaw among nahimo nga pastor o usa ka na lang o wish na mga ang Diyos pag yun oy diya, magatapang, labi na din sa mga ministry, siya din mga-protection, kung asa mga kamag-anto, mag-asa mga kanyang gagamitan mo. Kaya na, talaga ng buhay ng Diyos sa walang katapusan. Glory na lang to Amen. Isa pa isunod. Suon. Sa babae. Yana. Yana mo representative. Si Desiree. Tay. Pag-isa. Kagot ba dito? Kita sa todo. Gamay. Adi na kapiti ayun na lang kay bukat Ako po, dili po na ko ano kanang declaration ka pastor ako mga sa iya nga. So ako po mag-usap ito na tungod sa kamayo sa tumbuhin ng Dios na abot ko dala sa church ni pastor
3 years naman po data ko dira. 3 years or 4 years niya. Kaya na 2018 mo nata si pastor na start. 2019. 2 years pa. Ay, sorry. Pero uso mo to. Sige. Pero visit pa lang nito. Pero pasalamat ko no kay kanang naka-encounter ko pastor nga nakabuutan kanang basta mo kanang mamumag yun sa iyang mga youth sa iyang mga miss kaya mga pero dili ang ikasakit kay unsa man po na siya good para po na siya sa ato kanang sa sacrifice ni pastor mga kanang ihatod gyud kami nga kanang gabi na pag magsimba niya usahay ka na mamasa ko ba nga ulawa kay syempre si pastor ang kanang maghatod bitaw niya Iyak na yan. Sige, ikaw may ilak niya, ha? Manang kanang usa kay ko ba kanang thankful nga kanang blessful kayo kay tungod sa kanang inana nakaila ko pastor ni inana niya kanang mo sagid ba mo hatod sundo mo kanang mo sagid bitaw mo trabaho gyud para sa pamilya sa tuwing address kay kisa man gyud pastor nga kanang mo siya gyud ba siya gyud mo sundo ana syempre naman gyud siya kanang biguon gyud ang uban. Pasalamat ko kay tungod sa kanang miski ang motor ni pastor is bunog na kaayo gani mas luwas pa ng kung pati lang yun ang motor ang gamit maluwas no mas luwas pa na sa to ang motor kay grabe kay ministry miski asa maabot gamit sa ministry o kanang kay ang motor mo sunod man yun kung asa ka mo liko dira siya so mawag-yapon lang kung pasalamat mo nga sa mga pastor, akong declaration is good health pa dyan na miski ulan, init, tagaan ka ni God o ka ng good health nga kanang layo sa kanang sakit and kanang paday kanang paglabo sa pang sa simbahan tanan desire sa mohang kinabuhi sa ministry man, sa life kanang ihatag yun sa Ginoo. Kato lang no kay naghanad ako. Happy birthday, Pastor. Okay. Isa pa. Ate Liza. Si Ate Lolita. Happy birthday, Pastor. Ang akong wish nga hinaot nga nagaan ka pa sa Ginoo o daghan pang mga katuigan, dugang kusog, kabastos yung panglawas, bisan taliwala sa imong pagkagbisig. Ang Ginoo maghatag og dugang kusog kanimo sa kanunay o mga protection o asa man ka magabiyahe kanunay. Nagpasalamat po may nga ikaw ang nabutang diha sa tagsawa nga pastor tungod kay siguro o wala siguro po ka wa mi kabalog asa mi manimba dapit kay tungod kay layo kayo ang among simbahan mo na nga dako po may pasalamat nga naabot ka diha sa tagsawa o kana lang siguro happy birthday pastor. Happy birthday. Pastor. Kita kita ko nga tayo dito pastor. Hapon dali sino Camilo sa iyahan kusinan. Na ako'y wale, na ako'y kanta na natisip ko kayo nga natisip hinda-hinda kahit matulog akong lupa natisip ko ang kaiyahang ko ang sige niya o kung sa istasyonan karon ka na amay nagpatabag ng kampo ingo nang inahani kaya akong anak ni Lita nga patabay yung kampo si
lola ni mo Chay, mauto nga, nagkuhan si Chay, nag-disport ko nga, kasabangan na ikot pag-ampo nila, ayaw din pastor ba. Di mo pag, tanaw na ako kanina ko, na inyong pastor ka, manipayon lagi. Ang ako kasi inyong pastor no, tagaan pagkag may panlawan si Ginoo. Amen. Tagaan pagkatugan pangkusog, bisan pa sa inyong katawlakaw ang Ginoo. Pagkauban sa numay na may mo, dahil mo bihal sa Salmo 23 no, silta akong matulad kayo makulang kanimo. Bisag asa ka mo adto ang Ginoo mag-auban kanimo pastor. Ug tagaan pagatugan pangkusog, ang Ginoo mag-auban kanimo. Salamat pastor nga nakakita jud ko nimo. Kani nga ingon si tata nga isin ba naman sinanti dito ma. Salamat dito okay na anay pastor dito. Amen. Tuhon po nga. Isang na pastor na ita. Kuan man ni sa tol Harrison. Ano na po salamat kay naano joy pastor dito ang timba ni Diyos ako ang anak. Ang ako lang ako anak ang ako ang isa ka anak wala pa jud diha sa Ginoo. Isang pa sa ako nga pag-ampo ang Ginoo umaga hikap siya kasing-kasing. Salamat pastor nga ang panila nga maayod yun ang pastor. Nakita yun na ko nga maayod yung pastor. Payon, abi-abihon. Magkagan salamat pastor. Amen. Salamat, Nay. Kinsa pa, Ikson? Brother Giben. Panyo, Brad, panyo. Panyo, Brad. Panas lah. Si may adlaw, no? So dili pa man udto, buntag pa man. So kapit na pud mo udto, may adlaw na lang udto, no? So may nga magka istorya na pud ko pastor no sa kung paghinaot no nga sige mo na sa kinabuhi. Kalipay gihatag siya kasikasing sa Ginoo mga motiman Ay, gara-gara. Salamat sa Ginoo nang sa kinabuhi na kami gituduhan din yung kinasing-kasing na pagtundo mo na kami. Magpas kayo Pilat mo na sa kalipay Higson tungod ang pag-atiman sa tuwa sa itong pastor, no? Dili manggod lalim ang pag-atiman sa tuwa tungod kaya nagangita, no? Nagalinday nga itong mga kinayan, no? Sa badlungon ka, no? Kasi pag manyan na, kita ako nga
Padayon siya nga nag-painumdum sa to ba? No? Kantahan na yun sa pastor. Wala po diri magson kung wala po siya nag-atuman ka na to, no? Kung surrender siya, ngayon siya nag-hala mo, dahil ka nagulo. No? Pero tungod siya ang gugma magson sa tuwa, tungod siya taga-gugma sa Ginoo sing kasing-kasing mo nga padayon siya nga nagatudlo diri ka na to. Pero kita more mga pag-upag itong kasing-kasing atong kinabuhi. No? Kaya sa Ginoo, ganun nga, tinod lang, dugay din mo naguban, siya gina mo panjod. Kanya to ba, sa diya nga simba ko. Siya man mong pastor sa DAB mo na nga. Ako po diyang banong kanunay, mga lakaw, nasig ko. Kanunay gid siya nga nagtudlo kanako. Hindi ka na to mo nga kita na atakaron tungod sa iyang tungod kay gigamit sa Ginoo alang nga kanato. No? Na kita walagad pag yung tinudaan nila sa tunggo niya Diyos. Magsuan. Salamat sa iyang pagka-pinubsanan yun. Nga kasing-kasing. Kaya doon may tao naman ta. Masuko ka pero nakita na ko magsuan nga pagka-pinubsanan. No? Unang kita padayon nga alagad sa Ginoo tungod sa alagad may igsoon nga gamit no hindi ka nato unang padayon ta may igsoon no ang alagad sa mga Dios ang pastor sa dagan pa mga buluhaton natag sa Ginoo dagko pa nga buluhaton salamat sa Ginoo nga kita mga tinunan sa Ginoo nga kita usab makatabang sa bulaton magsuon no sa itong mga bahin sa ilawag ko nga kanang sahay di ko kabalo mo dalag unsa no pero ang Diyos ay ginasayag ng igsoon, no? Ito ka ba lang isaon ako? Plano ba? Aron nga, mapalambo pa. So, nga, salamat sa matag-usa, no? Itabang, no? Ang tinatangan yun, mag-iusap ta sa buluhaton sa Ginoo. Sunod kay importante kay kinimigson sa atong kinabuhi. Amen? Sunod kay kinatong ibuhat, dili man ni sa kalaglagan, kundi kaluwasan man. Sa matag-usa, aron malikuan pa ta. Malipay pa ta sa itong mga buhat, no? Diya sa Ginoo. Di ka magpagulbol, anak. Kaya gibuhat man nato ni sa kiniksing-kasing ngayon, Migson. Amen? No? Una, ang wishes ng pastor, Lord, birthday, ang paglawas kanunay, no? Ang Diyos may protection ka sa kanang lakaw. O, mag-iklastar mo din siya sa Ginoo. No? Hallelujah. Kanang daghan bagyo ang mga buluhaton, no? So, mga
salamat sa yung kinabuhi na tinumanon kaya sa tumbuhay ng Diyos. Dalagon na din ang Diyos na magsoon sa kinabuhi. Kasi wala ko dili karon magsoon kung wala na matuto magsoon, no? Muning kita ko sa kinabuhi ng pastor na grabe siya may liman. Nga Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Akong pasalamat sa Ginoo, no? Na may mga problema sa mga kinabuhi, ang pagsulay na dagko. Sa diyan nga kadungog na pagbuo sa pulong sa Ginoo na gasulti sa nga lagat. Hindi ko matumba kung dili malikon hinuon ko. Salamat sa Ginoo sa iyong pag-amot sa kinabuhi. Pastor Jeff. Salamat sa Ginoo. Dalagon din siya sa kinabuhi sa iyong alaga. Siya din ang mapasidunggan sa iyong kinabuhi. Ano nga akong pagkasalamat. Ano ka may masunod niya. Salamat. Okay, next. Ano, kanta makakabrad. Mama. Kani. Praise God. Dalaygon ang atong buhi nga Dios no, nalipay jud kog dako sa mga young people. Nga diin nagahatag sila sa mga mensahe nga makahatag usab nako og kalipay. Dili lamang sa pastor nga inyong gipasidunggan kun dili kanako usab nga inahan kay mao kanay atong tinguha sa kung kasing-kasing nga din ang mga young people malipayon nga nakig-uban sa maong bulaton sa Ginoo. Mao kana akong kalipay kay dili biya sa yun pud no nga magtimbang ta. Moalalay bitaw, moalalay. Moalalay ug unsay atong buhaton. Ug dili pud sayon sa usa ka pastor kun walay katimbang niya kay dili sayon nga mamastor ka kun iya lang tanan nga buluhaton. Mao kana nga nagpasalamat ko sa mga young people nga adunay gugmang Dios nun nga nagapandihok sa ilang matag sa mga kasing-kasing. Nalipay jud kog dako sa mga mensahe nga ako karon nga nabati. O ako lang nga mga pag-ampo no nga din ang mga young people nga din magpadayon gyud sila nga maligon. Bisan pa nga dunay mga problema, mga pagsulay nga moabot sa matag kinabuhi, mga kasing-kasing nga adunay gibati, ilang nato na palabihon. Kundi ang atong tumanon ang kabubuton gayud sa Ginoo. O lamang ka na ang akong ika pasidungog diha sa atong buhi nga Dios nga kamo magdikon gayud sa inyong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Kay ako no sa kadugayon kining akong edad karon nga 66 duha ka pastor nga akong timbangan sa maong bulaton sa Ginoo. Ingon naman ang gani ko nila uban dilis daw ko kay silang ko uban-uban sa mga pastor sa bulaton sa Ginoo, sa mga pastor naadyo ko kanunay nagaupan mo na nga ako gyud na kitaan ang maong bulaton sa Ginoo sa mga pastor nga dili sayon nga maglakaw-lakaw ka adtuon nimo siya adtuon tong nagkaluya adtuon tong nasakit jud nagkaluya sa pagpangalagad adtuon dasigon nga mosimba adtuon tong naibalatian gyud nga tinuod balatian ug ikaw po nag-ampo na kay gibati mo na nga dili jud sayon ang mamastor maghatag lang siya og kalig-on sa iyang panglawas iyang ipakita sa usa ka mga miyembro niya nga diin siya lig-on gyud tungod kay sa Ginoo lamang niya gipasidungog ang iya usab nga iyang gibuhat. Mao kana nga ako sab nga pagpasalamat ya sa atong buhi nga Dios nga dili jud ko magtuo nga duna ko'y pastor nga siya pagyud ang himong pastor nga di jud ko katuog bitaw sa akong kuan jud kay kani siya nagtubo nga hilumon. Hilumon jud siya dili badlungon hilumon jud siya wa ko magkuan ni wa ko'y kasaway hilumon lang ni siya pero nganong nahimong pastor di ba ang pastor muwali sa kadaghanan mo atubang jud kana bang musulti jud
Sa una ni sa gamay pa di na siya maglingkod na siya sige lang na siya lingkod sugoni mo mutuman na siya unsa iyang kon pero di ingon nga patlungon kanang wa siya ingon nga istorya pa hilumon ang yun siya no na ang pakailumon pero natingal ako tungod sa atong Dios nga diin siya nahingo siyang magsusulti sa pulong sa Ginoo dili ingon nga sa diha siya kun dili magwawali diha sa pulong sa Ginoo mao kana akong pagpasalamat diha sa atong buhi nga Dios ang Dios kanunay magagiyang nga na siyang kinabuhi o maghatag nga na kaniya o maayong panglawas o magligpon kanunay nga bisan pa sa mga problema do naman di problema sa usa ka pastor pero ang Dios may molig-on nga na kaniya og salamat bisan pa kung unsa man ang iyang kaugmaon moabot o do na may partner kinahanglan ang partner mo timbang gayud niya o kinahanglan nga ang partner niya do na gayud kasing-kasing nga malumo o ado na usab say kasing-kasing nga maluluyon o masinabtanon sa iyang mga kaubanan. Praise God, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Apa? Lain ka daw yan. Ang manang. Ang manang. Ang manang. Ang manang. Ayan na si si Hana. Last si Hana. So, si Lalom. Happy birthday, Pastor Jeff. Char. Sa Char, uy, mura mong katikati. You don't get it. Happy birthday, Pastor Jeff. Then I wish and I declare to our God na tagaan pa jud kaniya o more birthdays to come and blessings to come. Then I know nga sa Lord is naapa jud siya ano sa imuha na mga bulahaton gitiyal ang Ginoo nga mga bulahaton I know and then sa mga ano nimo nga gina-share nimo nga mamuhat jud ka diha sa Ginoo tungod kay daghan kayo o gibuhat pud ang Ginoo sa imo sa iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi and then kuan wala na yung Mr. Yan. Then, yes, tama itong gingon ni nanay, si Pastor Jeff is hilumon. Pero, ang dili literal na hilumon siya nga, kanang, hilumon siya nga, kana ganing makipagtabi siya sa mga walay hinungdan. Kundi, hilumon siya. Tapos, kanang, kaning, ang iyang paghilumon is, dili sa kanag bitong siyempre naman dyan na time dyan na makipagstorya ta sa uban so makita dyan nato siya sa iyahan na kanang ang iyahang inistoryahan is siyempre as a pastor so more in word of God dyan iyahang gina-share and then kanang ang iyahang pagkatabian is gigamit dyan niya dinaa sa pulong sa Ginoo wala siya nahimong tabian tungod sa mga istorya nga wala hinungdan kundi ang iyang pagkatabian gamit din sa pulong sa Diyos. Mo lang and happy birthday and God bless. Salamat. Okay, mag-ato ta sa pag-ampo ni Pastor Jeff o panguluhan ni ate. Atong ilihan sa atong mga kamot. Tindog ang tanan o muagrita sa pag-ampo ni nanay.
pagkaibig, ginatumbang Tuhon, Lord, ikaw Ginoo nga panalangin sa pinakihit sa store, Ginoo, at pagkaroon sa iya ng ikaw Ginoo nga paningay, isang pa sa iya nakaw sa iya ng sigla, at ang pagdugang ko sa Ginoo, magkauban ko Ginoo, bisang sa iya ng ikaw Ginoo, Lord, ikaw Ginoo, maghahatag pagdugang ko sa ang dawat Ginoo, bisang pa sa iya nga ano naman magkulimat Ginoo, Lord, ikaw Ginoo, maghahatag Ginoo, kadasig Ginoo, bisang pa sa iyahang mga Ginoo, Lord, ikaw sa Ginoo, di ka sila kasing-kasing na ikaw Ginoo masinugtanon sa ilahang mga pastor Ginoo. Lord, ikaw Ginoo maghahatag kanunay Ginoo kusog. Bisan pa sa embers di ka rin Ginoo, Lord, ikaw sa Ginoo maghahatag pa Ginoo o kalipay kadasig bisan pa sa iyahang pag tudlo sa iyahang mga Nino Ginoo, Lord, naon ka mga padayong siya Ginoo, ikaw pinaagi sa intabang Ginoo, Lord, Ginoo maghahatag pa o dugang kang pailog Ginoo, kay kita nimo Ginoo yung kasing-kasing nga magpailobon siya diha kanimo Ginoo, pinaagi sa iyong verse Ginoo, Lord, ikaw usab Ginoo magatabang sa kanunay, wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Lord, amang isalig itugyan kanino ang tanan sa pangalan. Amen. Kalamanuan ninyo sa pastor. God bless you. May the Lord God bless you. Manonis pastor. Ay, magpasali ko mag-response. Salamat sa kung ano sa mga yung tanan. Salamat sa inyong pagkuhan Diyos sa pagpangalagan sa Ginoo. Ginapakita po ninyo ang iyong kadasigon sa pagsimba nga na kaninyo. Salamat po ka nanay nga aliya sa karuno kauban na po nato sa bulaton sa Ginoo. Salamat sa mga nagpalit og cake. So, wala sa talagang song gano'n, no? Galingan pa nila mag-narpulindo, mag-kalindot. Ayun na kayo. Apoy na kayo na. So, importante nga nagkabanding ta. Okay, so, praise God and salamat kayo sa inyong Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Balik-balik lang magkanta sa liwan. May the Lord God sa back. May the Lord God. Ayo undang mo dai. Wow, napasya dili mainhan. 34 ra dili 43. Asan ko lighter? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy Okay, so ano na ko? Salamat sa Merry Christmas.
Praise the Lord. Salamat kayo. So, humana na yun ta. And mag-pray ta para sa pagkaon. Okay? Okay, so Sister Annalisa mag-lead. Hey, picture. Okay, so picture. Uno, dos, tres. Video din mo ha. Dili mo diri sila. Murag atawa tingning nga gamay ang atong likuan kay murag god kay dira lako-lakaw. Biraw na to gamay diri be. Dili kay dira. Kinaya. Dira.